Nagpagula na og desisyon ingon man rekomendasyon ang LTFRB Region 11 kalabot sa reklamo nga matud pa overcharging batok sa usa ka driver sa Davao City. Atong saron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, base sa resulta sa investigasyon sa LTFRB 11, nakita nga nag-overcharge ang Gireklamong taxi driver. Busa ang operator, pamultahon og 5,000 pesos. Samtang ang LTO o ang Land Transportation Office 11 ang mudesisyon kung unsang silot ang ipahamtang sa taxi driver. Gipamulta sa LTFRB 11 ang operator sa Gireklamong taxi driver sa Davao City human naningil og halos 3,000 pesos nga pamilite sa 12 kilometro nga distansya gikan Davao International Airport paingon sa Davao City Overland Transport Terminal. Base sa resolusyon, nakita nga nag-overcharge gayod ang taxi driver. Busang operator, gipamulta og 5,000 pesos tungod sa gihimo sa taxi driver. Samtang ang Land Transportation Office 11, matud pa ang modesisyon kung unsay silot nga ipahamtang sa taxi driver. Ilahan ang gipadala sa LTO ang ilahang rekomendasyon. Ginapaabot na lang sa karon ang desisyon sa LTO. It's a separate penalty for the driver because they will also be conducting their own investigation. But from our end, it's already decided that the operator has the obligation to cater the needs of the passenger, and that is stipulated in their franchises. So we have found out through our legal office that there is a breach of franchise conditions. That's why the operator is penalized. Hinuon na sayran sab nga wala na tamper ang metrohan. Ang anak sa magtiayong reklamante nang hinaot nga dili na kini pamarisan. Sara, ginapaningkamutan nato nga makuha ang bahin sa taxi driver o sa operator kabahin sa desisyon sa LTFRB 11. Pero daan ang giingon sa taxi driver nga nalipat lang matud pa siya sa gitunol nga bayad sa pasahero ug sumala niya biniyag 300 pesos ang gitunol. Pero gibarugan sa mga pasahero nga 3,000 pesos ang gidawat sa taxi driver. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.